Palihog ko pakigreet sa inyong tao sa inyong kilid, sa inyong atubangan, sa inyong likod, o Happy Sunday. Yan kay happy ngayon, no? Mga igsoon, kailangan kita maging happy karon, no? Kay sumala pa sa gingon sa ato ang community form naman, no? Pink naman ang yang hilig. No, mauni karon ang ato ang liturgical color, no? The rose, no? Rose. Kay mao kini ang simbolo sa atong kalipay. Mga igsoon, kung atong tan-awon karon, angay usab kitang malipay. Tungod kay ang iyang buktong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mao kini ang pagpadayag sa dakong gugma sa Dios, nga bisan pa man sa dili nato pagkaangayan, gihigugma kita niya. Aduna toy istorya lagi sa usa ka babae nga nangutana siya kang father. Joker pud si father. Mutana siya nga, Father, pila man yun ang bayad kung magpakasal? Yan, ingon si father nga, ning kung magpakasal mo, depende yun na sa inyong banhonon or sa inyong pamanhonon. Inyong sa lalaki na inyong pakaslan. Tuod man gidala sa mga babae ang iyang gwapito nga nobyo at ubangan sa pari, igmingon siya, Father, muni ang akong pamanhonon, ilagyon ang among bayad sa kasal. Tanaw ni Father ang lalaki, umingon si Father, ang inyong baydonon sa kasal, 10,000 pesos. Tungod kay ang imong pamanhonon, gwapito o gwapo makaayo. 10,000 ang ilang baydonon. Aduna na po usa ka babae, nga nangutana kang Father, kami Father, pila pud ang among bayronon kung kami magpakasal? Depende yun na sa inyong dagway sa inyong pamanhonon. Tuod man gidala sa babae, ikaduhang babae ang iyang masipganon o maulawon nga nobyo, no? At ubangan sa pari, Father, mo niya akong pamanhonon, pila gibayad na mo kung kami magpakasal? Head to foot ang tanaw ni Father sa iyang uyab. Tanaw gini Father, unya mingon dayon si Father nga, ning libre na lang ang inyong kasal. Libre ang inyong kasal. Unya pinahunghong dayon siya sa babae, ning wa ba ka nagmahay ni ining imong gipili nga pamanhonon? Murag layo man kayo mo og agwat sa dagway lang ang atong basihanan. Unya kung maminyoan gyud mo ning lakiha, malibayon gyud siya sa imo. Murag gyud siya nakadaog og luto. Pero ikaw mura ka og nasunugan og balay. Mo na nga ningon ang babae, Father, wala man ako siya higugmaa sa tungod sa iyang dagway, kundi higugma na ako siya tungod sa iyang kasing-kasing. Usahay mga igsoon, tinuod di ay nagpanultihon nga love is blind. Ang gugma usahay buta. Buta ang gugma. I don't know kung familiar mo sa kanta ni Andrew A. Ang kanta ni Andrew A nga kaniadto, sikat-sikat pod kaniadto, kanang gikanta niya nga, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Pero naman po ito pag wag na uy, wag na uy, no? Mga igsoon, kay kuwanan niyang kanta, doon to kung appealing na sa inyo ngayon, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Di man kag ikaw makigdug ka ng pangit, magkamli pa lang niya mugnaw, kaluoy ni mo. Pero mga igsoon, kung atong pamalandungan ang gugma sa Dios, sama sa kanta ni Andrew A. Humanap siya ng pangit at inibig niyang tunay. Mga igsoon, kitang mga tao nga anak sa Dios, tinuod we are created in the image and likeness of God. Pero tungod sa atong adlaw-adlaw nga mga sala nga nahimo sa kalibutan, nahimo ng pangit. Pangit ta atubangan sa Dios tungod sa atong mga sala. Pero ang nakanindot, bisan ta pangit, gipangita ta sa Dios para ibigin niyang tunay. Kung nakahinumdum mo, mingon sa Jesus, minganhi ko sa kalibutan aron pagtawag sa mga makasasala, dili sa mga matarong. Kay walay maayong lawas nga nanginahanglang doktor kung dili ang mga masakiton. If you see the image of the good shepherd,
The symbol of the bakulog of our bishop. Kung nakabantay mo ang sungkod ni bishop, adunay gikulit diha good shepherd. Kung nakakita mo ana nga hulagway ni Jesus na sa gatos ka karnero na wala ang usa, iyang gibiyaan ang 99 kabog, iyang gipangita ang usa nga nahisalaan. Sa ato pa siya ang pinakapangit sulod sa gatos ka karnero, pero gipangita siya sa Dios o giadak siya kay dili buot ang Dios nga dunay usa ka tawo, usa ka karnero nga mawala sa iyang panon. Mao na nga bisan pangit tong karneruha nga masupilon, masupakon, disobedient, pero gipangita siya sa Dios. Mao na ang gugma nga dili nato masabtan sa Dios. If you remember, Jesus said, love your enemies. Dili lalim may gugma sa kaaway, di ba? Higugma ako na ninyo mga silingan nga ikaw rin gilibak. Dili lalim. Higugma ako na inyo ang mga saop nga mo'y nanguha sa inyong mga abot. Dili lalim. Pero angay natong buhaton tungod kay mao kana ang gipakita nga gugma sa Dios sa iyang katawhan. Kita dili ta angay higugmaon sa Dios. Tungod kay atong nakita, bisan kita mamalandong sa atong kagaulingon, pila kasala o unsa kadagkong sala atong nahimo batok kaniya. Pero hangtod karon nagpabilin ang kanang gugma sa Dios kanato. Ug miingon siya, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Aron lamang kita maluwas. Mga igsuon, nining atong pagsaulog sa Korisma, ato untang masinati ug makita kining maong gugma sa Dios. Aron mauusab kini nga gugma nga atong ipadayag ngadto sa atong isig katawo. Kay kining gugma nga gisgutan sa Dios, mao kini ang gugma nga walay kondisyon. Lahi ang standard sa atong gugma sa kalibutan, di ba? Nakabantay mo. Kung kamo mahigugma, katurag yung mga tao nga ngayon higugmaon. For example, kamong mga dalaginding, kung manguyab mo, kung na'y manguyab ninyo, number one standard ninyo, personal, kanag yung adunay adunay beauty, no? Adunay dagway. Ay, lisod po kay manguyab ka niya apikig, no? So mo na standard na to, pero lahi ang Dios. Walay standard sa iyang gugma. Kung dili bisan kinsa, bisan pa ang mga taong dili angay higugmaon, iyang gihigugma. Mga igsuon, sa katapusan ako giingon kaninyo, hinumduman nato ang giingon o ang tugon ni Jesus sa iyang mga tinunan o kanatong tanan sa wala pa siya mubiya sa kalibutan. Niingon siya, pag hinigugma ay kamo, sama nga ako na higugma kaninyo. Mga igsuon, manindugin ang tanan o maghiusa kita sa pagpadayag sa atong